Oy, pre, na di ka dire mingwit pre. Uy, ada ka pre? Oh, abi ko dito kag dagat. Diretso patabang pre. Umo na yung patagot. Nga daghang kagwa. Milok pre. May ayo pero nang ba kasi dito yan. Oo, may ano kasudan di ay. Kagi lagi ka? Ha? Kagi lagi ka? Matdo ko dito sa ubos kay mamukot ko dito. Hmm. Hinit lang ko ay. Bilang ba pa? Sakit ang ka. Meron ko ito. Nang ba? Say, kuha mo pait-pait. Pait man. Tilapia, gagmay. Talapia. Tilapia. Diman mo to. Sa kuday na nga. Usa di paon mo di ay. Kanon man. Anna na unsa gipan-an pa na nimo glitson manok? Impas. Tukob kay na. Lugi kita na ko yung gingon. Ha? Lugi kita na. Ang ano man? Mahal kita yung gingon ng taon god. Pila man ang litson manok meron di ay? 280. Hinay na ko ay naunsa man nga. O may klaro gyud po nang wala. May pa magdali ka pre. May pag naunsa mo irada nimo wag gyud ayo nimo panirada nimo di ay. May pa muli ka pre kay saba kay kay. Sige adto na ko pre. Sa taon kayo kay kuha. Minus ito ay tungod nimo ra. Naunsa man ka nga. Dili kay ka. Adto na ko ayo uli na ko. Sa taon kay. Dai. Adto na ko sa kuya ay. Tay kuha nimo ba? Pa magputol ka. Unsa ka pre? Unsa na? Iyay. Tagaan mo dunggan. Wala na unsa. Wala ka tagaan kag agi diha pod oy naunsa tawhan na ay. Taka mag labi ko na yung wingot mo eh. Sa ini ma kuan ba? Kuha ni ba? Kinahanglan gani putlon. Mundunggan. Abi kayo magkaikuha ako na yung itagaan na silikon noon ng agi rin ko. Kinahanglan na putlon mundunggan bi. Habi. Ya tunang ko. Agay, wala kang gikumpare. Taka kag agi diha eh. Agay, iwan mo dyan kung gibiran ko sa kayo. Kaya ko na. Dagdag malas ba? Malas. Ako may malas. Ano kayo mo kong itagaan? Agi tawhan na ay naunsa to putlon bi. Agay. Bi to brahon. Dadaan yung doktor na yung di ingin yung kuha ba? Ay, masakit kayo. Iwan dyan kung gibiran. Ay ba? Agay. Tawhan na. Agay, tabang. Tato pa. Tabang. Agay.